Sir, pwede ka mo lingkod dito akong i-focus. Wait. Sir. Story ako no, sir. Mic test. Hello. Hello. One, Okay, goods two. na. Ready na mi direct. Okay. Camera, standing by. Wait sa, hold. Ready na ka, sir? Ready naman, Goro? Sige. Camera ready? Sige. Okay. Camera. Rolling. Sound. Speeding. Scene 1, dash 8, take. Take 2. Action. Ma'am, DVD ma'am. Mom, look at these movies. Ay, no anak, tanaw mo na gud na. Wala gani ko kay bawa ng mga salida. Bastos-bastos ni Nono. Mga Bisaya mo yung salida ma'am. Mom, ka naman baptist. Paliti ko, ana. Ayaw, dili ko anak. Tinagunoy sa goryon ma'am. Pambata ni. Dili mo. Ayaw na. Unya na lang kay magtanaw tag sini unya. Dali ka tong superhero gani. Bisting giatay ba? Dali na ba? DVD. Ma'am, sir, DVD. Nagkabag-o, mga Bisaya, Cebuano Films. Ang si. Asa na yung pamaligya dira? Makikita sa? Sa man eh? Sa utsa pa rin baligya. Mas makakwarta pa akong baligya ka siya po. Salida ba yung atong negosyo, sir? Muha mo na, sir. Sa man eh? Mura man yung porno. Huwag ka ng aksyon sa lida nga locality. Sa? Uy! Kani? Na guru sa guryo? Sa iti-iti sa langgam na? Sir,
Pabo guru na. Kamas eh. Hawa na dire. Balik pag ikadi ugma. Kaulin ako nimo tanan ako magawsan ba ka? Ha? Rolling. Rolling na lang. Dara. Bilhin ako dire. Camera ready, sir. Sige. Camera. Rolling. Sound. Speeding. Okay. Action! Pisti di mga tao sa Cebu, no? Pero lahat tanan tanan. Mano mo ko asit. Manang ganang di ko mahimo tag binuang na salida kay kanang kusog kita mo binuang ana, di ba nga? Pero di mo mga binuang nga mga Cebuano tanan na kaya ngako lang ba kanang mahimo tag salida na binuang kay dili murag ka mo kusog mo komedya kana salida na binuang sus di jud na mawala sa kalibutan. Una, kung ay direct o sige ito kung sunod linya direct kay kalamot ko. Ay, okay na, sir. Sorry Ay, kayo. kakon ba, sir? Ay. Mura ka, imong kastorya kay mga amigo nimo, mga barkada nimo. Ya, kung unsay karakter nimo sa imong kitsagi ka, wala ipakita mo sa ato kamera. Ah, sige. First time ko makagot. Sorry kayo. Ay, okay na kayo. Asa ni channel pa salida kay basumtan ako ang isunog ka-char na senyora iba. Sayang kayo. Ay, Kusog tang TV. Dili, sir. Gawin ni personal rin ako na project. Oh, ay personal pa sa di sa ipahatag ni sa Manila kay sayang kayo yung effort. Ay, dili. Ako rin ni Kwan. So, I make appeal sa local na film festival dili sa Cebu. Story. Ato mo sa Manila, sikat mo dito. Ay, okay rin dili, sir. Ato mas Manila lagi. Sama kayo. Ato sa Manila kay sayang kanyang effort na pero sama kayo. Balik ka na, umagkot.
Kining salidaha, di jud nila ni malantawan. Bisan sa sinihan, sa TV, o sa mga lain-lain nga eskwelahan. Kay ba, wag ka sila ani sa? Nga taga-dire o naghimo ani? Musugod ka ni sila nga tagaan ko sila og kopya. Tanawon wag ka ni nila. O ilaring ipang display sa ilang mga aparador. Aron ingnon sila nga daghan silang DVD. Lubay, mo mning Ano kuya, sa car na ako kabanta na bay. Kita ka bang trailer? Ang kito, katong tangki ba, wala, nadutla na eh. Saya. Uy, tanaw pa dito sa salida next week ha. Basing ex na sa namin dadon. Pagkoy naman. Kaya sa bigaon, binubuo. DVD sir, DVD. Narito din mo. Dili ni pirated der. Mga Bisaya ni tanan. Saya. Do, basin, porno na do. Dili. Porno to. Ma'am sir, DVD. Pila ng tigay-ina nga nagbalik dire. Sir, dili mo dapat ko na ako maligya sir. Halos kada adlaw sig badlong ni mga di na ka magbaligya sa kay mo binua nga salida. Way mo tan-aw na imong ugaw. Di man na hinimos gawas. Sir, ay nabuk. Sir, kung ano kilaing kopya sir. Aw karon na jud kopya. Sir, ayaw sir! Ayaw sir! Sir, maluwi kasi ayaw taon yung nagumana. Ako taon ng negosyo. Ayaw taon sir. Sir, wala ko ilang kopya na sir. Iya say pagapilapil. Ayaw sir. Sir, ayaw sir! Ayaw sir! Ako, sir, baka ayaw ninyo na guma! Ayaw ninyo na guma! Ayaw! Sige ko paning kamot, wala ko'y napala. Sige ko kimos para sa takbayan, pero why maminaws pang himuon. Sige ko paning kamot, wala ko'y napala. Sige ko kimo para sa takbayan, pero why maminaws pang himuon. Pagkasemana mo himo og kanta, duha ka buwan maghimo og film. Asa padulong ning mga binuhatan na wala may maning kamot og sell. Maning kamot mo tukar bahalag dilibayran. Bawa may ko gitara kaya ko awala na. You just can't do anything if wala connections. Mao sigurong hinungdan sa frustrations. Despite of all that we just keep on going. Ain't no use kung imuhang sabi mo nga late down. Why uwa para yon lang ayaw humana. Swerte ay rani basik puhon musikat ka. Sir. Ikaw man ni sir ba? Mo tanaw paglain na si Bono na salida. Sige ko paning kamot, wala ko'y napala. Sige ko kimos para sa takbayan, pero why maminaws pang himuon. Sige ko paning kamot, wala ko'y napala. Sige ko kimo para sa takbayan, pero why maminaws pang himuon. Pagkasemana mo himo og kanta, duha ka buwan maghimo og film. Asa padulong ning mga binuhatan na wala may maning kamot og sell. Maning kamot mo tukar bahalag dilibayran. Bawa may ko gitara kaya ko awala na. You just can't do anything if wala connections. Mao sigurong hinungdan sa frustrations. Despite of all that we just keep on going. Ain't no use kung imuhang sabi mo nga late down. Why uwa para yon lang ayaw humana. Swerte ay rani basik puhon musikat ka. Sige ko paning kamot, wala ko'y napala. Sige ko kimos para sa takbayan, pero why maminaws pang himuon. Sige ko paning kamot,